to tell the story of how great a love can be. Dear Kuya Totoy ug Lula Hubag, salamat nga inyong nahatagan o pagtagad kini akong suwatampo. Tawagan na lang ko ninyo sa pangalang Noli. Minyo, ug may usa ka anak. Kabahin sa kong ugangang babae kini nakahasol na ko karon. Sa dili ko palahuson og saysay kini akong problema. Palihog kung mahimo, muhangyo ko sa pagpatugtog sa kanta nga naguluhan. Open Arms. Laom ng kagabi o Noli. Pabuto sa dako silda ma. Ay, nganong haguan mo pa mangyod? Dako naman tong imong asawa ba? Hala sige na, katug na. Ikaw ma, uwa ka pa man matug. Di man ko makatug, eh. May nagsigig hasol sa kong hunahod na, Noli. Ang kabahin ba sitwasyon ni Papa? Sa iyang balatian? Dili ka na mao. Ha? Dili? Ikaw, Noli. Ikaw ang nakahatag og kahasol na ko. Ikaw ang niya sa suod ning akong hunahuna. Ma, buhi ang akong kamot. Ayaw lang gud og saba ni Hilda, ha? Ang tinuod, Noli. May pagtanaw ko nimo. Unsa? Dugay ra ni. Gitago ko lang. Pero di ko nakapugngan yun, Noli. Ma, Everybody needs a little time away. I've heard it say from each other. Even lovers need a holiday. Kuya Tutoy og Lula Hubag, hangtod karon. Padayon gihapon ang akong ugangan sa pagpadungog-dungog nako. Ang akong ikahadlukan. Kung mahibaw ang akong asawa ning gibuhat sa iyang inahan. Dili ko gustog samok og labaw nang dili ko gusto nga ako ang mamahimong sinugdanan unya sa kagubot. Please tambagiin taon ko ninyo sa angay kong pagabuhaton. Angay ko bang itug-an na lang kang Hilda ang gibuhat sa iyang inahan. Kung buhaton ko kana, unsa man kahay sangkuan sa inahan ug anak. Dili na lang kukutob ug magpaabot ko sa inyong tambag. Ang inyong letter sender, Noli. Inyong nadungog kapwa ang kaduhang letter sender natong si Noli nga natipuhan sa iyahang ugangan. Sige, babati mo dali ka nato mga kapwa, alas 2:47. Unsa may inyong matambag karon ni Noli kabahin sa iyahang kaagi diha karon sa panimalay sa iyahang ugangan. Okay, maayo na palamii usa kadali imuha ugangan. Niya po grabe na iyang ugangan oy, mutalo man sa iyang anak, isulti na sa imong asawa, Reynalyn Santo Tomas. Okay, matud pa. Iyo kaluon, isulti na sa imong asawa kaysa masakpan mo. Wala mas lagi buhat nga daotan. Masakpan na noon. Manyak day nang imong ugangan, basig tigulang na kli na iyang giti aron mahubag na ni taga Panabo purok size katipunan. Okay, sumbong sa imong asawa na imong inahan nga buangon gidi ay ha. Unsa man ang iyang ugangan ug nga tiguang kundatan man, mas maayo pa siguro og mamalik na lang sila sa ilang balay from Kits of Kalinan. Okay, hala sige, dili pod mo kabalo mo sabot ba? Pila kay kalipay tigulang? Ning kamot ng taon, dugay-dugay na, natayan na, no? Diba? Wata na sayod kung pila ka tuig ra sila magdugay ning kalibutan na. May na lang. Sa katapusan, makatilaw sila glame. Sige, dito maglangan na niya na ako ang sparring partner. Ato na ang pagkataugon usabog balik si Lola Huwag! The long wait is over. Ni Ana ang nanimahog iyuta. The retired playgirl, si Lula Hubag. Hubag
Agpas Butoy sa Love Radio 90.7. Hayahay ang buhay. Ay, abinakog ako. Sa matag adlaw nga makita. Alas 2:50 na mga kapwa sa kahaponon. Hala, sige, liar gid sa oras gid eh. Mayong hapon ni Bayok Barong, naminaw mga Sueco Ariola Barong, Salandron Soriano Rivera, Julius Cindy di ay ni dagan salamat kapwa. Og aniya si Lola Hubag ni ato ang kaduhang letter sender nga si Nico ba ni? Noli. Noli, oo, sa Kaminyo adunay usa ka anak. Wala ganahi mo puyo sa balay siya. Ayaw na kay refresh kayo. Okay ra ko. Gani. Lagi. Basin niya kuan pod ba? Kay na mag-usahay ni mga inganing sitwasyon na mga katigulangan. No, magpangita na gyud. Nangita rin siguro na kay ang iya manggubana kanang masakiton gahigda na ba? Wala din panaw, wala pa din panaw. Ikaw ba? Wala. Kuha lang, advance lang ta. Advanced thinking kay advanced thinking. gahigda pa masakiton. Masakiton. So, nara di ay dito sa ilahang. Narago sabay ra dito di pero gyapon. siguro di na gyud makahimo. Ay, sus. O pahinungdan nga, ikaw po'y mabugto ng iyang kinabuhig pinakalit. Mo pa ng palamian diha. Kuan na lang siguro dong ayaw lang gyud na kuan ba? Kanang seryoso ha. Katawi lang gud na imong ugangan. Tiyaw-tiyawi na lang gud ikaw pa di po ka ma-joke. Ikaw gid ma joker kay ka mo ba? Alam ba? Ay na Sabay seryoso ba? ha kay makuan naman gud kung imo kayong kuano na padakon may isyuhon gyud nimo ba. Oo. Total di ba naman tay panultihon. It takes two to tango. That Diba? means kung dili ka, way mahitabo. Uy, may tabo. So kung imuha lang ng although ga offer siya, girit-hirit siya naman nga na siya gusto nimo, kung di na nimo patulan, way mahitabo. Gani niya isumbong nimo sa mga asawa nga wa may nahitabo sa inyo. Hinoon ito kan siya pili sa imo. Di na lang gugmas tiguang. Ay na, kalipay na lang siya, nakabungat siya, igon lang siya sa Oo. pagkuhan. Siguro mo pa na istorya no sa imuhang asawa. Sagdi na kumamay nga na gina mismo mga silingan namo gani iping-ipingan niya kay para makapangutang na siya sa suka. Makahatag pa na og problema. Ayaw lang, Ay, di na ba? Oo, Basta bitaw. wawa siya magbinastos nga Gani. kanang magkuan siya gagahubo-hubo na gyud diha nga. Oo, ana. Dili sakyan na ko diri Oo. ka nang lain na gid na Gani. siya. Saya muskuan tapos napay background nga. Careless whisper. Oh, Ha? paita. Sa ba lood ba tong paminaot kung ana ang iya buhaton? Yung taon. Ayaw lang puding na yung mugangan nga. Ayaw na makakuan, makapangagod na. Oo. Gara-gara ilang pod. Gara-gara lang ba nga? Ikaw Ikaw, yun mama. man, no? Makalahutay di ka ba? Ay, Agi sa komedya ba? medya ba? Ha? Sus, para maganahan siya diha. Balag sa storya, malamian siya. Para dili pud kay siya mauwaw nga Mm. kanang kuan. Ay, nako kay pag basin pag ako pahinungdan nga madungagan ang mga balatian sa kalawasan. Hindi mo, maglisod naman kay ko sa imong anak ma. Yung anak ko'y kusog. Oo, ikaw pa no, mapil-apil pa no. Mudong. Ay, kiniya mama, muhabal. Ah. Pagkaway, delikadisa na yung ugangan. Pati ba na sa anak o layon? Ako pa Oo. niya isulti para mahunong ng kabuang sa inahan. Ika ni Mili. Ikaw daw, pwede po din mo isulti kung gusto yun mo. Siya na lang maglikay. Oy, unsa man na yung ugangan, wa may giingunggat. Ay, pasensya Ikogan, day. ikogan. Julian, wa ko nakagets. Ikogan, guro na. Bigyan na na! Big. Let's go! Nya. Ay, di kan Jinsel. Naunsa naman ang world ron, pati mga tiguang, mag-iring-iring na po, di ka ni Irish. Oo.
Ha? Diba? At least dili tawag gani kining lalaki ang imong ugangan nga naging ana sa imo, babae. Mas ka. luod. Oo, mas luod. Di ba nya di mo ka kabalibad kay napay mga posibilidad nga pwede ka ma-rape niya na pero ikaw lalaki man ka buhat ay ngano magpadala man ka nga lalaki man ka. Maligiingon nga una sa ang inahan o siya ang Oo. anak. Ay, naku nga na din na siya. Ipa-TV na lang ni. Ay, murag Ha? ana siya lulubag kining ikaw ba wa kay respeto sa kuha. Respeto iko ba? Ay narinig mo madili man ni basketball. Mm. I-greet dire ang kuan mga adik sa drama. Si Pili Clemente, Sulianon, si Banday nga guard sa Phoenix. Ang nag-greet si Hinayas Christopher. Sus, naunsa man taon, wala naman naunsa naman na imong ugangan. Likayin na lang aron walay samok. I-greet mi dire sa Katalunan Pequeño o kay Michael. Kang Michael nga driver sa MJ BBM Taxi. Salamat, Okay. ika ni Jesse. Salamat. Mayong hapon, Isabel Inclunar. Okay, Ice Melon Cavite. Okay, hala sige dagan. Salamat kapwa, no? Okay. So, likayan niya Lola Hubag. Yan, naaramas lang, gausar sila puyo. Unsa ba, angay bang, mubalik na lang sila. Kung galing huot para sa iya, o maglisod sa iyang kahimtang, gingana siya siyang ugangan, kay paminaw na ako lolobag, kung permintiho na siyang ugangan, basi niyang matintal, matinood na ginang, mahinay ka na giniya ba? Grabe. Grabe Mahinay ka na sa'yo, dyan ka babae, paggaragara, mahinay ka na dyan karon. Wala ding ugangan, sige day, hinay ka na lang ko day. Depende ra pod na. Ay, naman si trabaho. So, dili gid all the time nga naapod siya diha. Gani, no? Unya, luoy man sa duwalay tig tabang og alsa sa iyang amahan nga nasakit. Sa iyang ugangang laki nga nasakit. So, dili dapat sila mahawa. Sa nga Oo. nang rason lang, kay mas importante nga sila naa diha. O Diba? kailangan ilang presensya. Suporta, Basta, oo. likay lang ko dong. Unya, kung kuan, ayaw pag shirt kanang mga attractive nga mga, Ay, patrak-atrak diha. ayaw pa kita-kita dihag masol. Ay, pakita kasi mga balbons ni mo. Musamot na og kakuan kaibog nimo si ugangan. Ay, mukitiw ng kuhan si mga ugangan diya. Unsa na lang, matingala ka matulog ka. Kalit siya kabayo sa imo ha. Dong, iloton ti ka dong. Ay, kabuang. Paki-greet ko kang ikay, kang Bibi James, I love you. Mga anak, salamat sa pagpamina diya ikit. Ka tula pod sa imong ugangan, gikan ni Aurora. Mawa day mo para way samo kung para di pod mag-away mag-ina. Ang mag-ina. Kaluod pod ana oy, i-greet ni dire Samuel Tabat, si Limuel Tabat nga nagkaon og cake. Unsa? Okay. Yats Pasko may hapon og kang Nimza og kang Henry Ikong, kang Tony Mala, Michael Lapisiros, paglikay gyud sinder anang imong mother-in-law isulti na si mo asawa ikaw ra gyapon mag hinulsol ana ato ba nga imong asawa isulti ang tanan. Oo. Mga taga Panabo, hello. Hello. Kang Sidoy Ongges may hapon Johnny Avila og kang Chris Artaho og kang Princess Gamo. Pasensya kay partindaghan na gyud. Wala na nabasa inyong nga mensahe. Ay, naging matabang lulobag. Sige. Alas 2:58 na gyud sa kahaponon mga kapwa. Kini problema ha di man is bugat. Dili gani bugat depende maguna sa imong pag-handle kung Oo. imo gyud ang seryoson di dako gyud na siya Oo. ng problema. Labo nag-weak jud kay kaog heart. No sa man ka ba? Pati kuwang na nimo na ibog baka nako. Gani nalag. kay. Napay maibog sa imo. Ayaw na lag ana pag kuan. Ayaw. Ilay ba ni mga tigulang kay weak ra ba pud kay slag mga heart matandong na sila pawaon niya mo diha. Kay nibalik ni nagkabata siguro iyang pagbati. Uy, dako kay nang tabang ni nga sa inyo lulobag no? Nibalik tong mga pagbati ni sa una Oo. nitong batanon pa siya. Di ba kapag once gani mo numbalik ng kuan tawag ni mo arose ang imong feelings just. Di ba mo balik ka muka feel ka og pagkabatanon? Ha? Pag ingana sa mga katigulangan. Siguro. Oh. Di pa manggod kay ko tiguang. Tingog raman na ko tiguang na kayo pero mga kuan Kuan pa pa ka? ko. Tigulits, Mga- tigulits. Mga Tigulits. tigulit. Tigulang bagit. Ako na lamang si Mike Kiring. Uy, Taysa, Oh, ano diba? ba ko i-announce? Okay na ka.
Congratulations sa tuang ACS Kwarta Bonanza 2016. Oy, asa to Nakadaog lechon? og 100,000 pesos nga si Jane Nalzaro. Lechon, lechon. Diya sa Juan de la Cruz Street, Davao City, na yung mga nakadaog diri og tag 10,000. Sila Salome Villanueva, si Elizer Rigodon, si Diana Jane Galearde, si Nikki Condeha, si Michelle Namyon, si Ederisa Kabuga, si Erlinda Aguilar, si Emilene Fontilla, si Maribeca Berte, o si Miss Rem Melindo. Pasensya, wala nag-iapil ang address, kitaas na kayo. Kana sila mga Gmail, ko na sila, chooks tuguro na sila. Just to go. Oo, lechon manok, tapos katong isa 100,000, Lechon gito. lechon baboy gito. Mga nakadaog po sa ato ang MBC Milyones. Oo. Ni adto ning Sabado nga draw, week 2. Congratulations kang Lisa Montilde, kang Julcer Gutierrez, o kang Dante Varquez. Okay. Silang tulo, kamong tulo nakadaog og tig 1,500 pesos. Ang claiming ani, Oo. ay mo pagdali, kay next week pa. Ay, next week pa di ay? Next week pa. Kaya nga yung dadali rin ta ako. Mga nakadaog po sa Bear Brand Milyon para sa ambisyon. Ay, napagidi Ay ay. po mo pagdali, kay Lunes pa atong i-announce. Congratulations kang Mary Judith Abalos, Oo. nga taga Bolton Bridge. Okay. Kay nakadaog ka og 2,000 Oy, pesos. 2,000. 2,000 ni, pero Oo. ayaw pagdali. Ang claiming next week Next pa. week pa kaya. Monday po next week, pagdalag valid ID. Congrats. at At least, kay paabuton. Oh, of course. Kung magkugi ka hulog sa itong mga promo diri na kay chance mo daog. Gani. Mo na siyang diskarte din ha. Magpalit na mo og mga produkto sa ACS o unsa bang mga promos nato diri sa Love Radio. Bear mga kapwa. Brand, ha? Bear Brand. Tanawa po dan sa pakiting, ha? Oo. Expiry niya, Mm-mm. February 17 onwards. Oo. Katong mga diri na, 16, 2015, wala na ilabot. Okay, labot na ha. 27. 2017 Okay. onwards. Onwards. Alright. Ha? So, mga kana ka pa ha. Congratulations sa mga nakadaog o mga pa-premyo. Basta ay nakalimot sa mga lechon diri ha. Lechong buhay to. Nahala, may kiling. Thank you very much Ay, sa imong daghang salamat. pagka-on-call. Okay. Ako na lang si Mike Kiling. Once again, kauban ako si... Lola ba? O kami perminti nagaingon. Feeling Kilingon! Alas 3:02 na giyod kapwa sa kahaponon. Noli! Ano sabi ni? Noli Di Castro? Bitaw. Ano lang siguro na Noli? Ayaw lang dibdiba o ayaw lang kayo isipa, pansin na ang imuhang ugangan. Ayaw lang po siya tugpangin. Instead, kuha lang kaning gargaraan po siya nimo, di ba? Agi lang po siya nga malingaw siya ang isang sa nga sitwasyon o makita niya, ma-realize niya pon sa sige niya panghagit sa imo ay batio magina og kaluya. Yeah, dili kaluya tong humana ha. Kawad agana ba? Ma-discourage sila lagi na pohon ay kabalaka. Mabot lagi hapon na siya nga panahon. O kung ma-advise nimo ang imuhang ugangan, ay na lang gyud. Ayo na lang gyud siya istoryahe kay base niya kanang inyong lawom nga panag istoryahan ay bisig asa pa naman padulong, no? Og ayaw pud sad tugaan ni dayon ng imuhang misis labo na kung wala kayo igo or walay dakong nahitabo sa inyo ha. Pilar ng storya, pilar ko ng gara-gara. Pwede siya makadepensa niya na, makapangita siya o iba, no? Ikaw pa'y mahimong dautan, nga imuhang gidautan ng iyahang inahan. So, likay na lang o pasagdi ng mga nga ng klaseng panghitabo o depensa imong kagalingon. Sa paagi nga, gara-garaan na lang nimo ng imuhang ugangan.
para po dili po siya ma-it hurts ba. Lain biya kay ni mga tigulang, no? Pero luoy biya po siya kayo. Kay kulang lang gitawon. Manguhit. Doy! Gamita yung taon ko, doy! Mura ka tong Bisaya version sa Apokalipto ba? Pero kuha lang to siya. Tiguang bayot lang to siya. Tibay lang to. Tiguang bayot. Ano sa to ihang istorya eh? Doy! Tilawi yung taon ko, doy! Baloy ka, doy! Tilawi ko! Loy yung taon kay Tiguang. Hangyo, gitawon siya taman-tama, no? Hala, sige ka po. Alas 3:05 na. Ito palamuan pa ning maong sitwasyon kabahin sa suliran, di ba ni suliran? Nang gipadalang sulat ni Noli, no? Basta kato lang siguro Noli. Naot nga magmalinaw ang inyong panag-uban pamuyo diha, no? Okay. Di kayo sa gubot, okay? Ala, sige ka po. Wala kayong oras para magpadayon pa sa tuwang programa karong hapuna. But before I go, di na ko kalimtan, of course, aniyang ato mapalag nga winner karong hapuna. Nga mao'y makadaog og duha ka movie tickets. Taga going nga Tugbok. Apelido yata niya. Tugbok, Davao City. Okay, congratulations Arnolfo Radio. Daghang salamat kapo tangi ang musunod nga programa. Kinsa man molingkod, hala sige, padayon lang gyapon diri sa 90.7 Love Radio. Ako na lang inyong ubos nga galang kanunay nagpobos kay ang lamian tuwa sa ubos. Ang inyong nahimong Uncle Dr. Love. Hello to Sir Randy Sumilon, sir. Text ko, sir. Mayang hapon kanimo diha karon, sir. Og ni Mary Love Istardo. Okay, hala sige. Atangi si Ben Harhar kapwa, no? Padayon gyapon, mamayang gabi 6 to 9, I guess. Kita magkapares. Kauban ako ang sparring partner nga si Iyo Tonyo. Once again, alas 3:07 na. Ako ang inyong ubos nga galang kanunay nagpaubos kay ang lamian tuwa sa ubos. Ito po yung DJ Mike Killing. Goodbye. Always your number one SM radio station. Love Radio.